Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon karong Domingguha, ikatulong Domingo sa Adbiento. Gitawag kini nga Gaudete Sunday, ang Domingo sa pagmaya kamo. Dagkutan nato karon ang kandila sa kasadya. Ang Dios maghatag unta kanato kaisog pagsinati sa kasadya, diha sa paglaom sa pag-abot sa atong manunubos. Kasadya atubangan sa pagkawalay pagpakabana. Kasadya atubangan sa kasubanan, kasadya atubangan sa kawalay kasaligan. Kami nakasala kanimo ug nakalapat sa imong kaayo. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Pakitag ug maong kaluoy kami nga nagapaabot sa kaluwasan. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kasing-kasing amahinul sulong ayaw Ginoo isalikway. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Pasayloon ang atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagtanaw ikaw sa imong katawhan nga nagpaabot sa makanunayon nga pagtuo sa panghilin sa pagkatao sa Ginoo. Itugot nga makadangat kami sa mga kalipay sa kaluwasan, ug sa kanunay makasaulog kami niini uban sa dakong kadasig ug kalipay. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Magmaya ang kamingawan, ug mulambo sa disyerto ang kabulakan.
Mag-awit kini sa kalipay ug mahimong matahom sama sa bukid sa Lebanon. Ingon katabunok sa Carmel ug sa Saron. Makita sa katawhan ang himaya sa Ginoo, ang kahalangdon ug gahom sa atong Dios. Busa liguna ang mga kamot nga wala nay umoy, ug ang mga tuhod nga luya na. Ingna ang nakabsa nagpaglaom, pagbaisog ug ayaw kahadlok. Muanha ang imong Dios aron sa pagpanimalos sa imong mga kaaway, ug iya kamong luwason. Makakita na unya ang buta, ug makadungog na ang bungol. Maglukso-lukso na ang bakol daw lagsaw, ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay didto sa kamingawan, mudagayday ang tubig, ug may mga sapa na ang disyerto. Unya mamauli sila sa Jerusalem nga mag-awit, ug malipayon sila hangtod sa hangtod. Ug ang kasubo, ug ang mga nagpanghupaw, mahanaw sa dayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo dali ug luwas sa kami. Ginoo dali ug luwas sa kami. Ang Ginoong Dios matinumanon hangtod sa kahangturan. Giampingan niya ang katarong alang sa mga dinaog-daog. Naghatag siyag pagkaon sa mga gigutom. Ang Ginoo nagpalingkawas sa mga dinakpan. Ginoo dali ug luwas sa kami. Ang Ginoo naghatag og kahayag sa mga butang. Ang Ginoo nagapabangon sa mga nahilukapa. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo nanalipod sa mga langyaw. Ginoo dali ug luwas sa kami. Gitabangan niyang mga ilo ug mga balo. Apan niyang gisalikway ang mga dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Siyon hangtod sa tanang kaliwatan. Ginoo dali ug luwas sa kami. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Pusa pailog kamong mga igsoon hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Tan-awa unsa pagpailog sa mga mag-uuma samtang nagpaabot siya sa pag-aning. Mapailubon siyang magpaabot sa una ug sa ulahing tig-ulan. Busa kinahanglan nga magpailob usab kamo. Liguna ang inyong paglaom, kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. Mga igsuon,
Ayaw kamo pagbagulbulay, aron dili kamo silutan sa Dios. Ang maghuhukom anaa sa pultahan. Mga igsuon, hinumdubi ninyo ang mga propeta nga nagwalis sa ngalan sa Ginoo. Himua sila sa pagpanig-ingnan sa magpailubong pag-antos taliwala sa mga kalisdanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang talang binuhat na gagawin sa Ginoo, nagila sa iyang magbubuhay, nangangati sa iyang alawang na kinahatman. Hallelujah! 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 Ang ginumana kaninyo. Sa kanimo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Mateo. Inayawan niyo ako, Ginoo. Sa pagkadungog ni Juan dito sa prisuhan sa mga buhat ni Kristo, nagpadala siya og mensahe pinaagi sa iyang mga tinunan ug miingon kaniya. Ikaw ba ang taliabot o magpaabot ba kami og lain? Ug mitubag si Jesus kanila. Lakaw ug balitai si Juan, unsa ang inyong nadungog ug nakita? Ang mga buta nakakita, ang mga bakol na kalakaw, ang mga sanlahon na hinluan, ang mga bungol na kadungog, ang mga patay na nga buhi, ug ang mga kabus gisangyawan sa maayong balita. Ug bulahan siya nga dili mahisukamod tungod kanako. Ug samtang nanglakaw sila, misugod si Jesus pagsulti sa mga tao mahitungod kang Juan. Unsa may inyong giadto aron tan-aw dito sa kamingawan? Usa ba kabugang nga gipalid-palid sa hangin? Apan unsa ba gayud ang inyong giadto aron makita? Usa ba ka tawo nga nagsulob og maluho nga sapot? Ang mga nagasulob og mga maluho nga sapot anaa diha sa mga puloy-anan sa mga hari. Apan unsa ba gayud di ay ang inyong giadto aron makita? Usa ba ka propeta? Oo, sultihan ko kamo. Labaw pagani sa usa ka propeta. Kini siya mao ang giingon sa kasulatan. Tanawa, ako nagpadala sa akong sinugo una kanimo. Kinsa mo andam sa imong dalan sa imong atubangan. Sa pagkatinuod sultihan ko kamo. Sa mga gipanganak og babay, wala pa'y mitumaw nga labaw kang Juan nga magbubunyag. Apan ang labing gamay sa gingharian sa langit, labaw pa kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, karong Domingo mauna ang ikatulong nga Domingo sa Adbyento,
nga gitawag sa akong giingon sa sinugdanan, Gaudete Sunday. Domingo sa pagmaya kamo. Muna ang hulugan sa Gaudete. Gikan kini sa antipuna sa pagsugod alang niining Dominguha. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Usbon ko pag-ingon. Paglipay kamo kay hapit na moabot ang Ginoo. Mga duha ka semana na lang, Pasko na. Busa gidagkutan nato ang ikatulo nga kandila nga color pink, mink. Apan ang iyang liturgical color is actually rose, rosacea. Tungod kay pink symbolizes joy, kalipay, kay lagi haduol na ang Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Sumala pa sa 2025 World Happiness Report, kitang mga Pilipino anaa sa 57th spot. Murag kung i-compare ko no sa 2024, murag ni ubos. Kay murag 54 ta last year, dan karon 57. Apan dinhi sa Asia, last year kita ang ikapito, pero karon ikaupat no, sa mga Asian countries, sa mga pinakamalipayon. Dili lisod alang natong mga Pilipino ang pag-smile o pagkatawa. Gani hilig gayud kita mubuhak-hak, nagkadaiyang paagi sa pagkatawa. Naiuban gamay kaayog katawa, murag minyak. Napoy uban nga murag malangkat na lang ang ilahang ba. Kan mo lang giingon nga murag tambalus-lus. Og bisan ganig maghilak, makapagihapon tag hinungdan sa pagkatawa. Bisan siguro gatong panahon nga gilinog na ta. Na siguro uban nga nagkatawa gihapon. Dili lisod alang kanato kining pagdapit sa paglipay. Labi na niining panahon nga taliabot na ang Pasko. Gani pipila na no, siguro nakatambong nag Christmas parties, nakakaon naglitsyon ug makapila. Ug gani nakapamutos pa. Ang uban nakadawat na sa ilang 13th month bonus ug mga regalo. Apan human natong kaon, gutumon raman gihapon ta. Mga sakit pa gani tungod sa atong mga gikaon o giinom. Ug inikahurot sa 13th month ug sa bonus, inikakaraan pod sa mga regalo nga atong nadawat, murag mulabay pod ang kalipay. Asa man gyud di ay ang atong kalipay makaplagan. Sa atong ebanghelyo karong Dominguha, gipangutana si Jesus kung siya ba gayud ang ilang gipaabot, ug miingon si Jesus, sultihi si Juan, ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw na, ang mga sanlahon na nga ayo, ang mga bungol nakadungog na, ang mga patay na nga buhi, ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabus. Diha di ay makaplagan ang matuod nga kalipay. Sa Dios nga buot muluwas kanato. Sa Dios nga buot nga kita makakita, nga kita makalihok, nga kita maayog lawas, nga kita makadungog, nga kita buhi gayud. Apan ang pangutana, gitugutan ba nato ang Dios pagluwas nato? Gikan sa atong pagkabuta. Pagkabuta sa kahimtang atong personal nga kahimtang, kana bang in denial ta? In denial ta nga naato pud tay mga kakulangan. Or in denial ta sa unsay kahimtang sa atong palibot. Again, ato na pud ning i-link sa katong ato ang struggle, no? Kaning ato ang paningkamot karon nga masumpo ang corruption. Basig buta pud ta sa corruption nga ato diha sa atong kaugalingon. O corruption diha sa atong palibot kay naanad na lang ta nga aana man jud na. Basin bakul pud ta. Makalakaw tuod ta pero naatay mga paralysis diha sa atong kinabuhi. Kana bang mga bahin sa atong kinabuhi nga wala pa ta maka-move on. Wa pa ka maka-move on sa imuhang kalagot sa usa ka tawo. Wa pa ka maka-move on sa dihang napasakitan ka og laing tawo.
paralyzed ta, dili kalihok. Basin pud bungol ta sa tingog sa mga tao nga nagpalibot nato. Ilabi na sa mga tao nga atong gituyuan, nga ato jong gibungulan. No, sa kung saon pa na niya tingog, wadyo kay kuan, kibir ni mo diha, ako'y pakialam. Bungol kay atong gituyo. Basin pud patay tungod sa sala. O aduna ba kahay mga tao nga giisip na pud natong patay kay lagi atong gibungulan na atay atong gikaaway, patay ang relasyon nato ni anang tawhana. Again, ang kabubuton sa Ginoo mao nga ang mga buta makakita, ang mga bakol makalakaw, makalihok, ang mga bungol makadungog, ang mga patay mabuhi. Dili lang ni physical kundi ang spiritual usab nga mga pagkabuta, pagkabungol, pagkabakol nato. Hinautunta sa umaabot nga Pasko, mahimo kining kahagayunan ang umaabot nga Pasko nga makasinati ta sa pagluwas sa Dios. Sa pag-ayo sa Dios kanato gikan sa atong pagkabuta, pagkabakol, pagkabungol, pagkapatay. Aron tinuod gayud nga malipayon ang atong umaabot nga Pasko. Busa niining nahabiling duha ka semana sa Adbyento. Maningkamot ta pag-usisa sa atong kaugalingon. Asa mang bahina sa akong kinabuhi nga buta, bungol, paralyzed ko. Mga bahin sa akong kinabuhi nga patay. Atong tugutan ang Ginoo. Pagsulod sa atong mga kasing-kasing o pagdala og bag-ong kinabuhi, bag-ong kaayuhan dinhi kanato. Nga maayo ta sa atong pagkabuta, maayo sa atong pagkabungol, maayo sa atong pagkabakol, maayo ug matagaan og bag-ong kinabuhi ang atong kinabuhi. Tugutan nato ang Ginoo, pagsulod sa atong mga kasing-kasing aron mas makasinati kita sa matuod nga kalipay niining umaabot nga Pasko. Palihog manindog ug ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat. Usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod ka natong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya ron matuman ng kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayao na ron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Sa pagpangandam nato sa atong kasing-kasing aron pagsaulog sa Pasko sa pagkatao ni Kristo, mudangop kita karon ngadto sa Dios atong Amahan, dala ang atong mga pag-ampo diha sa pag-ingon.
Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, madasigong mupadayod sa iyang misyon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ngadto sa kinatumyang mga utlanan sa yuta. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa pangagamhanan kanunay mag-ugmad alang sa unsay makaayo sa tanan, inay sa ilang personal nga mga interes. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga kita nga nagatigom sa pagsaulog sa santos nga Eukaristiya, sa atong pag-ambit ni ining pan gikan sa langit, maangkon nato ang kapuno sa grasya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga nawad ang paglaom o kansang pagtuo nagmaluya. Mabag-o ang ilang paghigugma kang Kristo, samtang nangandam sila sa pagsaulog sa iyang pagkatao. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa Baga Santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga matuohon nga nanag-una kanato, makadawat na sa ilang ganti, ang kinabuhing tunhay dito sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Diyos among amahan, gisagop mo kami nga imong pinalanggang mga anak diha kang Hesukristo. Tabangi kami aron magmatinud-anon kaming magpuyo ni anang maong kamatuuran, samtang nagpaabot kami sa pagbalik ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Langit na namong amahan, among igasan, ang kang Kristong kinabuhi, hamiling bayan, ning imong mga binuhan. Bayat sa mong kasaypanan, dawat ang himuan, nga among kaluwasan. Dawat ang himuan, nga among kaluwasan. Sa kang Kristong mga buhay, ug kinabuhi, nga gihimo niyang halang, ngan makanimo, mahiusan among buhay, ug ang among kinabuhi, ingon ang yutan tubig, isagol sa biro, ingon
tubig, isahol sa bilog. Mga igsuon pag-ampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya alang sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa walay hunong kininggasa sa among gugma, aron matuman ang mga katuyuan nining santos nga misteryo, ug madangat gayud namo ang among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Walang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay mong makaroon. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, nangay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron pakigtipon kanamo sa magtawo, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto, ug gibuksan niya lang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang saad nga kaluwasan makaabot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo. Mubalik dinhi nga mahimayaon, ug buhos sa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga paghawi. Ginoo
Hosanna, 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 Ania kami kanimo amahan nining among pagpasalamat, pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya nga muyo kami kanimo dawata og panalangini kining mga gasa nga among gihalad nga sakripisyo. Nagahalad kami niini alang sa imong simbahan nga balaan ug lukop sa kalibutan. Bantayi siya ug agaka, ihatag kaniya ang kalinaw ug kahiusa sa tibuok kalibutan. Nagahalad kami niini alang kang Leon among papa, kang Alberto among obispo ug kanilang tanan nga nagahupot ug nagatudlo sa pagtuo nga Katoliko nga nadawat namo gikan sa mga apostoles. Hinumdumi Ginoo ang imong mga tao, labi na kadto sila nga among giampo karon. Atong iampo ang atong mga mahal sa kinabuhi nga buhi pa. Hinumdumi kaming tanan nga nagakatigom dinhi sa imong atubangan. Sayod ikaw unsa kaligo ng among pagtuo kanimo ug ang among paghalad sa among kaugalingon nganha kanimo. Nagahalad kami kanimo niining sakripisyo sa pagdaig alang sa among kaugalingon ug alang sa tanan nga among minahal. Nagaampo kami kanimo buhi ug matuod namo nga Dios alang sa among kaayuhan ug katubsanan. Uban sa tibuok simbahan, nagapasidungog kami una sa tanan kang Maria, kanunay ulay nga inahan ni Hesu Kristo among Dios ug Ginoo. Nagapasidungog kami kang San Jose iyang bana, sa imong mga apostol ug martir, Pedro ug Pablo ug Andres, ug sa tanan nga mga santos. Ang ilang nga mga pahanungdan ug mga pag-ampo, makapadangat unta kanamo sa imong kanunay nga panabang ug panalipod. Dawata amahan kining halad gikan sa imong tibuok nga banay. Ihatag kanamo ang imong kalinaw dinhi niining kinabuhia. Luwas sa kami sa kapildihang tunhay ug iapil kami pag-ihap uban sa imong mga pinili. Panalangini ug uyuni ang among halad. Himua kining angay nga dawaton usa ka halad diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Himua kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo imong bugtong anak among Ginoo. Sa adlaw sa wala pa siya magpasakit, mikuha siya og pan sa iyang balaan nga mga kamot ug sa pagyahat nga na sa langit nga na kanimo iyang makagagahom nga amahan, mipasalamat kanimo ug midaig, mipika sa pan, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug midaig, mihatag sa kalis ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa kusang pagkabanaw mo, na amo na karoon ng kagawasan. Ikaw ang nagtubos sa kalimutan.
dusa karon amahan, nagasaulog kami sa pandumanan sa imong anak nga si Hesu Kristo. Kami imong mga sulugoon ug imong balaang katawhan, nagahandom sa iyang pagpasakit, sa iyang pagkabanhaw, ug sa iyang pagkayab nganha sa kahimayaan sa langit. Ug sa daghang mga gasa nga imong gihatag kanamo, nagahalad kami kanimo Dios sa himaya ug kahalangdon, niining balaan ug hingpit nga sakripisyo, ang paan sa kinabuhi ug ang kalis sa kaluwasan nga tunhay. Kahimot ipagsudong kining mga halad, dawata kiniingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, imong matarong nga sulugoon, sa sakripisyo ni Abraham, among amahan sa pagtuo, ug sa halad ni Melkisedek, imong labawng pari. O Dios nga makagagahom na ngamuyo kami, nga ang imong anghel magdala unta ni ining sakripisyo nganha sa imong altar sa langit. Unya, dungan sa among pagkalawat gikan ni ining altar, sa balaan nga lawas ug dugo sa imong anak, himua nga madugob kami sa tanang grasya ug panalangin. Hinumdumi usab Ginoo kadtong nangamatay, sila nga nagauna kanamo pinatikan sa timaan sa pagtuo ug tuan na karon sa pahulay nga dayon. Iampo nato ang atong mga mahal sa kinabuhi nga mihalin na. Kini sila ug ang tanan nga nakikatulog diha ni Kristo, makakaplag unta sa kahayag, kalipay ug kalinaw diha sa imong atubangan. Alang usab kanamo nga mga makasasala, nangamuyo kami og luna uban sa imong mga apostol ug mga martir, uban ni Juan nga magbubunyag, Esteban Matias Bernabe, Ignacio Alejandro Marcelino, Pedro Felicidad ug Perpetua, kansang mga relikiyas ania dinhi ining altar, Agida, Lucia, Ines, Cecilia Anastasia ug sa tanan mong mga santos. Bisan tuod kami mga makasasala, nagasalig kami sa imong kaluoy ug gugma. Ayaw panumbalinga ang tinuod nga angay kanamo. Hinunua hatagi lamang kami sa imong pasaylo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ikaw nagahatag kanamo ni ining tanan nga mga gasa, nagapuno ikaw ni ini sa kinabuhi ug kaayo, nanalangin ug nagahimo ni ini nga balaan. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karun magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa daotang. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, natagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala,
ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Kay imo managing harian, ang lahong upang himaya. hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Rosarios nga nagawang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Cordero sa Diyos nga nagawag sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Cordero sa Diyos nga nagawag sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Hatagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. Kaluy kami Ginoo, aron kami nga nahinluan sa mga sala, maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos, pinagi sa imong Dios nung panabang. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog maglingkod ug atong gidapit ang mga managtiayon.
alang sa ato ang blessing for married couples. Nining ikaduha nga Domingo sa bulan sa Disyembre. Palihog duol sa atubangan, diri sa atong communion rail, ang mga managtiayon. The grace and peace of God our Father, who exalted the marriage bond and made it the sign of Christ and His church, be with you all. And with your spirit. Let us pray. Almighty and eternal God, you have so exalted the unbreakable bond of marriage that it has become the sacramental sign of your Son's union with the Church and as his spouse. Look with favor on these couples, whom you have united in marriage, as they ask for your help and the protection of the Virgin Mary. They pray that in good times and in bad, they will grow in love for each other, that they will resolve to be of one heart in the bond of peace. Lord, in their struggles, let them rejoice that you are near to help them. In their needs, let them know that you are there to rescue them. In their joys, let them see that you are the source and completion of every happiness. We ask this through Christ our Lord. Amen. Kung tagaag masipang pakpak ang ato ang mga managtiayon, no? Matod pa sa kaning pag-ampo, they are signs of God's fidelity to us, to the church. Alihog, balik sa inyong mga lugar. Ato sa pasalamatan ang ato ang mga liturgical ministers nga mialagad dinhi ni atong Santos nga misa, ang atong lector, altar servers, ato ang mga extraordinary ministers of Holy Communion, ato ang mga collectors, ang ato ang live streaming operator, ang ato ang choir karon ang Santa Ana Choir. Daghan kaayong salamat. Iampo mo kami o Santa nga inahan sa Dios. Magampo kita, o Dios, pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, gibutan mo nga ang imong pulong magpakataw sulod sa tiyan sa bulahan nga Birhen Maria. Itugot nga kami nga nagatuo nga siya matuod gayud nga inahan sa Dios, katabangan sa iyang pangamuyo diha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo.